Kumuha na kuya. Kumuha na kuya. Oh, embrace your achievement kuya. Kinsay ganahan ani si Elret. Elret ni. Oh, Elret. Elret. Yellow grass. Kani kang ate. Kana kang Elvin. Kani ato. Kalaway ba kani? Kani ato. Kani ato. Gamay man daw niya. Alalagin. Ulay awayay. Ulay awayay. Sige, share lang mo, share. Share. Sharing. Ano lagi daw nito ah? Ala papa, kuha sa papa. Ay, ready na ni Parmo. Kuha sa papa. Honor man na sila, Ben. Oh, sa mga honor man na siya. Honor man na sila. Siniming pod kay. Okay na. Okay ra ka ate. Strong man ka pa. Ate, okay ra ka nagakolor ate. No, ano nila? Wala, wala sila naminaw. Wala sila ganay sa gift oy. Sila ganay sa. Ngano nagilak man na? Ay magpalit lang tag car. Kasi makalay sa car pen. Imo ni. Ha, magpalit lang ta ha. Okay ra ne. Magpalit ta tag car. Aw, lahi na iya ka na Barbie. Honor man sila. Bag lagi mo hanin. Honor man sila ne. Congrats gan. Honor man sila. Papa lang. Gan. Lang ni papa. Mga honor magana sila gyud. Daya na ini mag-school na ka, mag-school na ka. Nga pala sila. Diba ka po? Narito sa kitabi naman. Let's run siya. Ulah na siya ng tip para. Wala nilang sila. Ay lang, ay hidden na mo nga gitago nga para gift mo. Ito pa naman mo hilat. Mentos. Si Ben Ben. Yay! Ay lagi mapagilag. Na. Ano? Mas kila dati ko han. Pariya mo para di mo mag-away. Sylvania. Ala ka pen ang duha. Kampin na lang daw duha. Hala. Yahayag si Ben Ben. Yeah. Ay ni ang french fries kay Barb. Guys. Bye Ben. Ben, say bye to the vlog. Ben, say bye to the vlog. Tara. Bye-bye.